Ni pagpahinumdom, kita mga Kristiyanos, mauman ang bag-ong katawhan sa Dios. Ato guning balikon, kining mao nga alam go mga igsoon consciousness, bisag asa ta mo adto, in everything we do, let us be conscious always nga kita mao ang bag-ong katawhan sa Dios. Painumdum lang ni nganong nahimo tang bagong katawan sa Dios. Balik ta sa ato Ginoong Hesus. Unsa gani yang gibuhat sa kalibutan? Unsa to yang giingon? Tukuro nako pag-usab ang katawhan sa Israel. Meaning, tukuro niya pag-usab ang katawhan sa Dios. Diba mo na yang giingon? Nya unsa may nahimong pagpamunga sa iyang pagtukod, pag-usab ni ini, giunsab niya pagtukod, pinaagi sa iyahang pagtulunan o panig-ingnan sa kinabuhi. So pinaagi sa pagtulunan o panig-ingnan sa iyang pagkinabuhi sa kalibutan, tukuro niya pag-usab ang katawhan sa Dios. Nya kinsa man ang bunga ni ini, kitang mga katawhan nga nagtawag og Kristiyanos. Ngano man kitang katawhan nagtawag og Kristiyanos? Unsa gani root word sa pulong Kristiyanos? Christ, Kristo. Nga sa ato pa, ang usa ka tawo nga mingon siya Kristiyanos, nagpasabot nga midawat siya og mituo sa pagtulunan ni Kristo. Nya kay Kristiyanos man siya, dili lang paigo nga midawat ug bituo sa pagtulunan ni Kristo, kundili naningkamot pagod siya pagkinabuhi subay ni ining pagtulunan ug dalan sa kinabuhi ni Kristo. Kay Kristiyanos man siya. In other words, ang usa ka tawo nga mayong Kristiyanos, unya wala maningkamot pagkinabuhi sa mithi sa pagtulunan ug dalan sa kinabuhi ni Kristo, dili na Kristiyanos. Nya unsa man ang pananglitan sa magitudlo ni Kristo nga kita di ay mga anak sa Dios. Nya Kristiyanos nang ginikanan, mga saba sa iyang anak, minong, yawa kang bataa ka. Yang gitudluan iyang anak nga dili anak sa Dios. Lisod ba ang pagtudlo sa mga bata nga wala pa mahulma, ulunhaw pa ang kinabuhi sa mga mithi nga Dios nun? Normal man ang mga bata nga kulit. O nganong di man giyahan. Kristiyanos ba na? May buntag. Kristiyanos ba na? Panahon sa eleksyon, bisag dili panahon sa eleksyon, malipay makadot o kwarta ka sa kandidato. Dahil yung, gihatod po ni may mag-ako ni gipangayo, may nalamang. Kristiyanos ba na? Mo na mga igsoon, mo bita ng ang ato pagka-Kristiyanos mga igsoon, di kita mahimong Kristiyanos kung una sa tanan, wala tayo pagtuo ni Kristo. Kaya di man kita maningkamot, pag kinabuhi sa pagtulunan, kung ano man, wag ko tayo pagtuo niya. Di kita mahimong Kristiyanos, kundi ta mahimong tinunan ni Kristo. Unsa man ang tinunan, di ba magsubay, magsunod sa pagtulunan sa iyang magtutudlo? Sa ato pa, himuon na to si Kristo nga mo'y magtudlo sa atong pagpakabuhi sa kalibutan. Dili ang pagtulunan sa kalibutan. Kay iya naman tani Kristo. Maubita na may so, di kita mahimong Kristiyanos
kung di ta maghulma sa atong pagkatao o kinabuhi dinha sa mithi ni Kristo. Mabitanay sa atong simbahan nganong niatay mga sakramento nga sa ulugon. Tumong niining mong kasalugan sa sakramento nga mahimo tang Kristiyanos. Apan naunsa man ang atong sakramento rong panahon na. Nangahimo ba tang Kristiyanos? Nga sosyala naman ang atong mga sakramento. Dili magpabunyag o walay humba. Dili magpakasal o walay kapanghinambog nga humba. Bahala na kang kalaga kag maimpirno ka. Dili ba? Gawa sa mga sakramento, may ang mga kadibusyon nato. Nakasaulugan sa atong simbahan. Ngano tang kadibusyon mga santos. Dili aron magsadya atong katilingban. Pero sa may naitabo, mas may pangbaylihan kay puno pa. Nya ang misa, kisa may nanimba, mga bisita. Ha? May buntag. Unsa may tumong anong kadibusyon tas mga santos? Usaray tumong. Aron mahimo tang Kristiyanos mga igsuon. Ora gunay tumong aning tanan. Now, mga igsuon gapasabot nga kun magsunod ta ni Kristo gapasabot nga magkinabuhi ta og bag-ong kultura, bag-ong kinaiya, bag-ong pamatasan nga wala mahauyon niining kalibutan na. Kundili magpahauyon sa pagtulunan ni Kristo. Now, nganong kini may akong introduction mga ison, mata introduction pa da ito no. Nahapit na mata mahuman. Kaya mo manigisgutan sa ato mga pagbasa ron, balik ta sa Ebanghelyo. Balik ta ha. Sa atong Ebanghelyo, may son atong nadungog nga gipanaway sa atong Ginoong Hesus ang iyang kaugalingong katawhan. Ilabi na ang mga tao nga nagtuo nga mga relihiyoso, nga nagtuman, kununghay sa balaod sa Dios. Diba? Mo iyang gipanaway. Dungog kayo. Unsa manin, hatag example. Unsa gipanaway. Kaning seremonyas nila sa pagpanghinlo mga igsoon. Nga dili mukaon, kung dili makapangunaw, nga tanan ng mga kubyertos, nga ayuhon pag limpyo na agunay kuan ana no nya. Kung atong tanawon, hygienic man ni siya nga reason, dili ba? Kay na mga germs ingon ni ana. Pero kani ngano nahimo puning balaurana maison tungod sa ilang pagtuo nga ang lawas ang tawo balaan. Balaan. Pero sipyat lang kaya ang ilang pagpanabot sa mga pagkabalaan sa tao, pagbansay nila ni ini, external man lamang. Pagpakita lang. Namun ang gidala sila sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, nga ang tinuod nga pagbalaan sa tao, naa sa atong pagkinabuhi. Wala din sa mga seremonya sa ato ang kinabuhi, mga igsoon. Muna sa mga tigpakaroon ingnon mo, mapakita mo, murag limpyo mo, prosulod sa inyong kasing-kasing unsaman. Nya unsa giyon sa atong Ginoong Hesus? Mao inyong gipalabi, inyong gipasagdan ang balaod sa Dios, inyong gipalabi ang pagtulunan sa tao. Makita nato ni sa atong panahon ron. Kinsa man ang atong gituuhan nga balaod rong panahon na, ang iya ba sa Dios o ang iya ba sa kalibutan sa tao? Ya, di man makalalis sa mga Pariseo kining gibuhat sa atong Ginoong Hesus mga igsoon nganuman kay gabasi mapod atong Ginoong Hesus matuyon man pud sa pagtulunan ni Moises. Bantay mo sa pagtulunan ni Moises arita sa unang pagbasa no nagikutlo sa basahon sa Deuteronomio unsa may giingon ni Moises. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo ug tumana kini
aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dugangi ni kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Unsang sugua man ning giingon ni Moises mga igsoon nga dili kuhaan o dugangan. Na tumanon gyud ni siya. Asa man ni siya ga-refer? 10 Commandments. Ang napulo kasugo sa Dios. Nga diin kining 10 Commandments mga igsoon, mao ni ang gisumaray sa atong Ginoong Hesus sa duha niya ka sugo. Unsa man niyang duha ka sugo? Una, higugmaon mo ang Dios labaw sa tanan, mao gyud na. Nya mao na ang first 3, ang unang tulo sa 10 Commandments. Unsa man, kung tinuod ka na higugma sa Dios, dili ka magbaton og laing Dios, kay usara ang Dios. Ato pa, usara ang imong saligan sa imong kinabuhi. Karong panahon na, kinsa may giilang Dios sa mga Kristiyanos ron. Niining kalibutan na. Kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, kung tinuod ka na higugma sa Dios, dili nimo gamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Nga di man nato makita ni mga igsoon, mao bitaw na nga sa atong simbahan, usa sa pagpadayag nimong kinabuhi sa ano to pakigiusa nato sa Dios, kining kaminyoon mo bitanang sa atong simbahan, ang kaminyoon sakramento balaang timaan, dili ni ordinaryo nga panagsabot sa tao nga kon ang usa ka contracting party dili na makahatag sa obligasyon bulagon. Dili ingon ni ana. Ang atong kaminyon sa sakramento balaang timaan, diin man na balaang timaan, una, pagkahiusa sa Dios o sa tao. Munang tanawa mga igsoon, tanawa na magtiayon, kung tinuod kang nahigugma sa imong giminyuan, kaya mo man na pagkahiusa nato sa Dios, kaya nahigugma ka ta sa Dios, di usarag imong ilon, munang mo yung kang nagminyo ka, kaya nahigugma ka, namayin ang laki, may baron. Unya, murason pagod. Sa mo pader, nadala magumi pader, ngano makamulikay nga musyapol manggod na. Kabalo ka nga huyang ka dihang dapita, ngano manggod di ka mulikay. Ha? Tanawa na mga minyo nga nagkahinigugmaay, di ba bisag unsaon pa, basta tinungin mulikay gyud. Amen? Muna. Nya kita ba mo magtiayon nga nagdautanay sa usag-usa? Pagpanamas-tamas? Wala. Tanawan na magtiayong magkinigugmaay, di ba? Konsentidor. Na? Kaino ng asawa, uy, ito imong banat. Imasis ko, nakaino na po mo. Sabtagod lamang na ninyo, kay mo umagod na siya makainom na sa isyo. Di ba? Tungod sa gugma mga igsoon. Ya mauman unta na ang ato ang relasyon nga to sa Dios. Naunsa pay katulo, balaanon mo ang adlaw sa Ginoo. Ya balaanon dai na nga ginegosyo man hinuon nato. Magdali patang nga makihiusa sa Dios kay to'y laing Dios nga atong gisilbihan. Dili bo. Naunsa pa ang ikaduhang sugo sa Ginoong Hesus.
Higugmaon mo ang imong isig ka tawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Unya gasugod ni sa 10 Commandments maigsoon sa ikaapat nga sugo. Unsa man tahuron nimo ang imong nanay og tatay. Nganuman kay kundi gani ka kahigugma sa imong ginikanan, karespeto sa imong ginikanan nga matinud-anon, makarespeto ba ka sa imong isig ka tawo? Unya kinsa may mutudlo nato nga mahigugma ta sa atong ginikanan, isip sukaranan sa atong paghigugma sa isig ka tawo, kinsa may mutudlo nato ani? Kinsa may unang maghuhulma sa ato ang kinaiya buot og batasan nga wa patay buot, kinsa gahulma nato ana? Ginikanan. Ginikanan. Nakaron unsa man children's right, ipa-DSWD kung disiplinahon. Why can't we claim our children? Nganong mahadlok man tang mo claim paghulma sa atong mga kabataan, mga igsoon? Gipabunyagan nato na hulmaon sa atong pagtuo nga magpalangit dili sa pagtulunan sa mga tao nga walay pagtuo nga naipadulngan ang tao. Diyan na magsugod. Unya sa atong paghigugma sa isig ka tawo, dili ka magpatay. Di ba? Sunod. Wa man ako napatya, pader. Unya kay karakter assassination man imong gibuhat. Pagdaot nimo sa imong isig ka tawo, ngano man gyud ang imong marites gyud ang iyang kinabuhi aron inong maayo kang tawo, nya imong gimarites mo idautan? Wa ba ka mahibalo nga sa pagbuhat nimo ana, utro po kang hasta ug mas labaw pa ka. Pero di man ta kita ana. Kung nagtuo ta nga mga sayop nga binuhatan, maoy insakto, mga igsoon. Maubitaw na nga kitang mga Kristiyanos, akong balikon, Kristiyanos man ta, mamati gyud ta sa pagtulunan ni Kristo. Aron nga di ta magpatuyang. Naon sa paigingon dito, dili nimo ang manggad, panghinauton, ang manggad sa imong isika, tawo, yang kaptangan ba, kung sa inaan niya, ngano, kay magsitag igi-igi, muna hinungdan, makahimo tagdautan, kay manaot na tapirmi. Muna usab to na to ng 10 Commandments, maugyod na sa kaayo. Ang inutang giya, unsaon to pagpadayag ang paghigugma sa Dios o paghigugma sa atong isika, tawo. Mabita nang sa second reading, sa sulat ni Santiago, unsay giingon ni Santiago, mga igsoon, atong baliko na, gipahinumduman ni Santiago, nga ang tanang maayo og hingpit, gasa nga gikan sa langit, gikan sa Dios, mga igsoon. Walay laing maayo nga hingpit, gawas sa Dios, mga igsoon. Mabita nang niingon siya sa early Christians. Og atong gibasa karon kay para po ni nato. Unsay giingon? Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan og daotang mga buhat og dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diya sa inyong kasing-kasing kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua, tumana kini. Ngunit dakong hagit nato rong panahon na, mga igsoon. Dako kaning challenge nato mga Kristiyanos karong panahon na. Kaya muna akong gingon, mga igsoon, akong ibalik din nino, it's just a matter of time. It's just a matter of time. History will repeat itself. History will repeat itself. Unsa nga history nga akong giingon,
nga mubalik mga igsoon. Mubalik nga ang tinuod nga mga magtutuo lutuson ni ining kalibutana. The persecution of the church mubalik mga igsoon. It's just a matter of time. Gani doon na mga signs, mga timaan nga makita nato karon mga igsoon ni ini. Aron masabtan ninyo ni balik ta sa mithi sa ato ang relihiyong Kristyanismo. Di ba unsay gitudlo sa atong Ginoong Hesus, paghigugmaay kamo. That's why our religion, Christianity, is a religion of love. Mao nga kitang mga Kristiyanos maningkamo ta paghulma sa mithi sa gugma mga igsoon. Kay mao na ang kinabuhi nga nadawat ato sa Dios o pinaagi sa maong gugma anak ta maluwas ni ining violent world nga atong gipuy-an. Nya unsa man ang usa pagpadayag sa gugma, unsay giingon sa atong Ginoong Hesus, kung may makasala kaninyo, pasaylua. Kapila man, ay na sig pangutana, pasaylua. Gani ang atong Ginoong Hesus mga igsoon sa dakong gugma kanato, iyang gipili nga mamatay siya sa usa ka inhuman against human rights and dignity nga kamatayon, brutal. Pero unsa mayang giingon, amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ningon ba siya, amahan, gabai ni sila, lito, kana silutin ning nagbuhat akog dautan. Ningon ba? Wala. Kaya ang gugma mga igsuon, dili man pagpanimalos. Ningon ba itong Ginoong Hesus, oy, akamong akong mga tinunan, hala pakigbatok na mo, kay muna ni atong gidangatan. Ningon ba siya? Wala. Unsa yang giingon kang Pedro, isakob ang imong espada. Nganong niining mao nga pagpahinumdum nato mismo nganon ni kung history will repeat itself. Mao man ni ang movement karon. At the guise of human rights, human freedom, children's right, women's right, tanang mga rights. Mag-preaching karon og forgiveness and mercy. Ikaw pa mo imong sad-an. Kay may mo kang insensitive sa mga tao nga biktima sa brutal na kinabuhi. Muna ron panahon na mga igsoon. Inunay ka against us human rights, Father. Wala kay hustisya. And I'll tell you mga igsoon, ning kalibutan nga atong gipuy-an, walay tinuod nga hustisya nga atong mapupo kung kini dili magasugad sa gugma sa Dios. Akong balikon, ning kalibutan nga atong gipuy-an, walay tinuod nga hustisya nga maangko nato kung dili ni magsukad sa gugma sa Dios. Kaya ang hustisya nga gisgutan ning kalibutan na, dili man hustisya, unsa man, pagpanimalus. Vengeance is mine. Kung ano ang inuutang, ay siya rin ang kabayaran. Di ba? Gisigi nagkanta sa mga singkuhan. Kung ano ang inutang, ay siya rin ang kabayaran. So asa naman ang ato ang forgiveness, mga iso? Asa na ang atong gugma? Asa na ang atong pagka-Kristiyanos? That's why karong panahon na mga igsoon, dakong hagit nato ni mga Kristiyanos. Kay mao man ni ang Kristo nga atong gisunod. Mao man ni ang Kristo nga atong gidawat mga igsoon. Dan dumdum mo sa unang martir nga Kristiyanos kinsa man, si San Esteban. Siya dakong gugma ni Kristo, misaksi siya sa gugma sa Dios. Muna mga igsoon, dinig mo nang gipahinumduman ta sa Salmo. Unsa ka natutubag sa Salmo? Ready, go.
ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Palagusbo nato tanan. Yes. Na usa man ning katarungan nga gisgutan. Katarungan sa tawhanon nga sukaranan dili. Katarungan sa atong pagtuo sa Dios. Katarungan nga nagagikan sa Dios. Muna mga igsoon, manginaot kita nga mga Kristiyanos karong yung panahona. This is our challenge today. Mawitaw ningon atong Ginoong Hesus. Siya mo, ako nagpadala kaninyo, ingog mga inosinteng karnero, taliwala sa mga lubo. The world fallen to sin, muna ang wolf. Nagipadala ta, aron nga ang lubo unta ma-convert to become a lamb. Dili kay ang lamb ma-convert into a wolf, mga igsoon. Manangap kita, mga Kristiyanos karong panahon na, nga napa ang atong pagtuo nga to sa Dios, magligon ta sa atong pagtuo, pagsalig nato nga to sa atong Ginoong Hesus, maningkamot ta sa atong panaw sa kinabuhi, nga mobarog sa kinabuhi sa kaluwasan, amidst niining atong kalibutan nga nagkausab-usab ang iyang kultura. Aron unta, pinaagi nining pagtuuha, magmadaugon ta, og sa pagsulod nato sa gisaad ato ning buhaton tungod kay naa may padulngan di ay ang atong kinabuhi, mga igsoon. Ug mao na ang gisaad nato sa atong Ginoong Hesus nga magmadaugon ta ning kinabuhi maato ang Pinoy-anan nga yang giandam kanato, ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.